tila sining sa museong dinal. Agay! Laaya ron oy. Ito may buhaton ako ron ha. Ikaw ay tila sining sa museong dinal. Hello? Oh, yes. Uy! Geng-geng! Gamiton day na kung no may power. Hala, gwapo. Uy! Niipik na jud. Nag-aasa day ka ma'am. Taga diri ara sir, bago ra ko ni uli gikagawas. Dili ka busy ma'am. Pasabay unta ko ma'am ba? Asa di ka mo adto? Pasabay unta ko ba? Pasabay og libang. Ha? Joker man ka oy. Bitaw. Jok-jok ra bitaw. Yeah, boy. Kinsa man dito nagluwas sa labos ay puno niya agi bay. Pantay na to sa kuwa. Asa kaya to si Perino karon? Uy, gusto mong sabay ni Perino? Naalagi chika lagi. Chika-chika niya. Klaro kayo gilumay na plano niya ba? Tripa na to be. Kuhaon ako si George sa bulsa be. Naka-emission karon. Unsa man Master Junjun? Basta, ikaw rin bahala kay Perino, siyang chika. Masusunod Master Junjun. Nga, kung sa pamido ka yan, laos na. Sige Master. Say sir, Sir B, magunsa man ta diri sir. Dari ato sa likod kay Mingaw. Tapos daghang sagbot. Ha? Unsa connection sa sagbot? Daghan na nurok og sagbot. Ah, libugap dani ka istorya oy, pero bahala na, gwapo man sad. Tama pa kaya tong istorya no? Pero di mo kakabalong daming ay. Kinsa man yung padulong ron? Ha? Noon sa ka, kinsa padulong? Nakoy na-feel. Perino! Kinsa man ka? Ako ang sinugo ni Master Junjun. Nagunsa man ka dire. Wa kay respeto sa among date. Date gihapon, gilumay ra magina nimo. Ilom dia, namula, maganin na imong naong. Igan kayo sa bulsa ni Master Junjun, duol kay sing itlog. Kinsa man na siya sir? Isir-sir ni mo na, wa man ay buot. Wa day buot day ha. Karate na lang ta. Sige, tabang pa mo si mong papa. Babe, boy isa kong kamot. Pakita na ko, unsa ko ka-power. Sige sir, amping ha. Ako na po. Ako na po. Agay! Ako ang itlog. Gisipaan mo. Ikaw na po. Ha? Ambi na mo silpon. Ayokol! Ayokol! Bata pa bukol! Takay kamay-kamay nga basura ako pa dyan isubuan eh. Sa motoron? Hoy! Ako cellphone! Babe, tabagay ko babe. Dili ko kaliyok. Akong cellphone. Saba diha, expired di mong lumay. Ha? Hotdog. Hoy! Ay pagkapil-apil diri ah. Wala na kay pakialam. Ang bila. Sa maturon. Hala, kinsa man na. Kuya, Kamuha thank ni? you. Yes po, thank you kuya, thank you. Sa sunod pag bantay gadagan kayo mga daotang king tao dis palibot. Opo, thank you. Sige. Taysa. Kinsa ka? Buknoy. Taga diri ra man ko. Buknoy? Oo. Nakakita superpowers. Dili man to superpowers kanang kuan man to kanang akong gi-studihan ba ana-ana ba. Karate sa eskwela sa libre ra man gud apil ko. Di mo di jud kita jud ko ganina ba? Tay sabi kinsa day ka? Busa ipon. Busay patay sa. I'm sorry ha but I don't talk to strangers, okay? May pagtanawon mo babae luoy kayo. Awa, luoy kayo. Ganino. Awatan gani siya cellphone. May gani kinabot pud ka. Tagasa pud kaya to sa no?
Saan mo ito naabot? Sa ka to? Uy, Junjun mo ta na. Uy, saman. Murag ayahay naman lagi kay karon. Tagsara man ka mo shoot, makita lagi sa video lagi. Alangan, nawa gitaguan. Ganun, Pero no? ipagawas ako ni. Pagsunod video pa. Sunod video pa. Oo, Pero ipagawas ako ni. nakikipagawas kanina ba? Katong kisa to? George, Oh, George. ipagawas ako si George kasi George ay makaya naman to niya. Ah, kaya ra niya. Pero sa kuha, doon na kay sila. Pero Doon lain pa yato ba? Na may nitabang siya nga basuriro ganina. Surero? Oo nga, pildi man lagi siya lagi. Asa naman siya ron? Anam si George ron? Kabalik na diya? Wala pa kabalik, kaya nangaskal pa. Ah, ana day na day. Nangaskal pa siya. Iro dito. Lain pa yato ba? Oo, yun naman. Asa na di si Diwata ron? Si Diwata? Gusto na mo makita si Diwata sa Sige mga? daw, sige daw. Diwata! Pasok! Master Junjun, uy, sa mukha ni mo, na pagibuhat. Ay, napagibuhat si Diwata. Sunod na lang, pag makakawa na. Makitaranin nyo na guys. Pabuhutan nyo magawa si Diwata! Sir. Tesa, pwede mo tana? Ako? Oo, Ako? ikaw. Kung sa'yo, ganap ni mo sa Superpower series Say, din. live recorded. Live. Sige. Ugma pa na live. Oo, mapani live. Unsay karakter nako? Oo, sa'yo ganap ni mo. Amot lang kay sugur mo ni mama og kanang labay basura ba niya nakakita mo kanang nagkuan god kanang gikuha yung cellphone ba? Ay, tabang ka. Oh, syempre kay as we are concerned citizens of the Philippines, kailangan jud nato sila tabangan, di ba? Na ba kay background sir sa English? Are you a teacher? No, I'm not a teacher pero nag-eskwela rin ko kanang kulay karate lagi. Ay, kamay kamera sir, di mga kamera. Kanang karate. Pero Libre ra man gud na. You've been to the other country? I don't think so. You don't. Pero pwede ano na ikat na kay buhat to. Ay, sige sabaw. Ay, sorry sa invasion of privacy sir. Gisa ko isugo po sa bawgod. Sige. Ma'am, kaning pwede mo ngutana kaning. Kasi role nimo sa Superpower series ni Boss iPhone. Wala, ganda-gandahan lang, pakawat-kawat ang cellphone, eme-eme, para malagit o gwapo. Di na. Pero nalumay man daw ka ganina. Tinuod to? Tinuod to siya. Okay. So, after nimo nakawatan ganina, kaning unsa may maingon nimo atong kawatan nga nagkuan si mo? Say, message nimo siya kung nagtanaw siya karon. Buang siya. At yun ako siya. Di na. What if mukalit ra siya gabot niya? Kuha na po di mo cellphone. Sana may buhaton nimo? Wala kay buhaton or bunalan nimo siya? Unsa man? Kulatahon ako siya dito. Unsaan pag kulata? Sige daw, pakita daw kung saan move sa kulata. Sige daw. Kay kaning duha ka. Kana. Anaon ako siya. Anaon ako sa hapak. Okay. Ay, di ang moves day sa kuan. So, mugamit ka Crocs. Yes. Pang kulata, di na siya day. Kusgan man ang Crocs. Kumusta man yung cellphone? Okay ra. Okay ra, buhi pa, siswa. Okay. So, maka-update pa kasi mong mga bebes, Ilang na sila kabuok. Okay, man ako update nilang tulo. Okay. Sige. Salamat kasi po interview ha. Thanks. Sige, bye. Prino, Uy, ganun na pildi mo kaganina? Naunsa, Miss Prino? Ano may kusog? Pildi ko kay gikuha ni George sa kong kuhan, cellphone sa akong uyab. Di ay. Yung asa mga gigo? Dire, Asa man naadapit? sa itlog. Sa? Itlog na ko. Agigo ka diya? Oh, Di ay. So may maingon ni mo to nga, napildi mo lang kalagi na. Misa. gilang, bawi lang to next time sa video. Bawi ra next time sa video. Oo. Sige daw, kita daw sa mga moves day kung saan mo siya pagkuhan sunod. Wala na lagi kay gamit-gamit power on karate na may ka-permitting. Karate. Ulo. Ano po'y power mo? Yawa na yun. Saan na tawag ni mana? Wani siya. Mura ni siya og Naruto nga na ay pinaka-green. Labay daw. Pakaya. Kurang, bay. Gimi daw, kurang daw. Gimi. Per. Uy, George. Oy, sa ipon. Kawatan man daw ka daw. Kawat ako yung cellphone, oy. Ano naman? Nabitan mo na ko yung cellphone. Abit, ang cellphone na dili ang tagiya. Angkol mo kayo to. Ay, uncle. Namsa, day. Nalaan, ginang papa ni Pilino, no? Kato? Oh, Kato, kauban niya gina. oh, sino? Yam, itong baby good. Bibi nito niya dahil yung Bebe. kaga na kong wapon di kuan. Ay, gikuha ni. Di ay, nya. Pagkaman sa may maingon ni mo, pildi, malay ka na lagi. Pildi ka itong... Langan kay- Basurero kayo na. Gunitanay na mo kabot. Gamit mo sa tuhod. Ay, sorry, gaya ba niya? Yan ano niya. Agianan ni mo ito, naikaw ka. Iguan ako. Pasin na ka or nawala ka sa kalibutan. Wala ko eh. Balik ra kan Junjun. Balik ko ka dyan. Bahalag init kay ang bulsa.
Ngano init kaniyang bulsa? Dool mo ko sing itlog. Adol kasi itlog at ay ano. Mo di ay init kayo. Mo di na mula-mula Oh, mula nagblas-blas gino, init yung itlog. Usul purik mong guro na. Pero pakita daw sa mga mobs daw kung saan nimo pagkuan po ng mga kalaban. Ya, salamat kayo, salamat kayo. Oh, salamat kayo, salamat kayo. Okay.